So mao kini ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang lingkod sa magkadiyot, taas kayo ang pasyon, di ba? Gisiguro lang yun sa ebanghelista ni San Marcos nga detalyado gyud giun sa pag-antos, giun sa pagkamatay ni Hesus. Aron historically, theologically, philosophically, sa pagilain, actually, makamatuod yun ang kalibutan nga si Hesus ang gitawag nga atong manunubos, nag-antos ug namatay para nato. Sige, pangutan-an ang imong tupad. Lingi aba, lingi ang imong tupad. Ipangutan na gusto ka nga maliwat ni Hesus? Hindi ka na. Pangutan aba na gusto ka maliwat ni Hesus? Nakakunog mo sa noong ba? Wa manglingi ang uban. So, kanang wa mulingi mo na'y liwat sa mga Hudiyo. Kanabang, og di ta gustong maliwat ni Hesus, liwat ta sa mga Hudiyo nga mipaantos o mipatay ni Hesus. Sige, tagaan ta mong second chance. Pangutan ako na imong tupad na gusto kang maliwat ni Hesus. Oy, daghan kay nato mga Judas, mga mga Hudiyo. Mao na atong kadaghanan kana lang mo pahimos lang ba? Mo pahimos. Nya din agan iganahan, ipapatay dayon. Ana. Maigsoon usa lang gid ka nindot kay punto nga ato gyud ning hinumduman nga ang kaluwasan, lawas ug kalag mahitabo ra gyud kung kamaotang muantos o magpakamatay para sa uban. Sige, i-repeat ko na ninyo. Ang kaluwasan, lawas o kalag, mahitabo ra gyud kung kamaotang muantos o magpakamatay para sa uban. Bika mo lang. Memorize naman ba? Ang kaluwasan, lawas o kalag, mahitabo ra gyud kung andam tang mag-antos o magpakamatay para sa uban. Kining maong prinsipyo, mao man ni ang samaris kinabuhi sa atong kaluwasan diha ni Kristo. Gamitan ninyo mga amahan o ginahan ngadto sa inyong mga anak. Ayaw silang paantosa sa inyong yaw-yaw o kusi o kulata. Kamoy antos para nila. Yaw, grabe na dyan kayo silang binuhatan. Ingna sila, pwede ragyod mininyog patyon do. Andam ragyod kung magpakamatay nimo. Ana? Kanang inyong mga anak nga babae nga mugbo kay short niya imong badlongon ayaw nang pagmugbog short niya mukuyog pagyugas imong uyab basig hudas ng uyab nimo. Nya moingon ra, "Sos, I can manage." May magway ikasokol. Mamatay kas kaguol anoy. Nya ingna ra gyud ang Ginoo, andam ra gyud kung muantos ani og magpakamatay kay liwat man ninako. Otro mo sa kasuon nagitukhang man sa kawa pa kay kasal. Kita nga mga makasasala dunay dakong rason o responsibilidad nga mag-antos o magpakamatay para sa atong kaluwasan o kaluwasan sa uban. Si Kristo way sala, si Maria way sala, pero miantos og nagpakamatay para natong mga makasasala. Kita pa kaha? No? Lain na sang paglingi sa imong tupad. Giing na ko no, giing na. Sige ha? Kani mo isulti ha? Giing na. Andam kang mag-antos para nako. Giing na. Andam ka mo antos para nako. Kay pag-antos man para sa makasasala niya, kita pulos man ta makasasala. Sige, ready?
okay na. Naandam ka mo antos para nako. Nya. Oh, maingon gani siya, andam. Ing na dayon ay nato paninglang utang ha. ayaw na ikuha ng inyong koral kay di na may kaagi sa pag-ianan da. Ay iguliro ninyo sa inyo kanang nagkoral dia sa inyong balay, kilid sa inyong balay, galison mo kaagi, ana singgiti ina Brad. Anda mo muantos para nako. Adi ayaw sana kay masok mo niya. Ingna gusto mo maliwat ni Hesus. Ana, mingon na, oy gusto kayo tiroy. Ana isa si Hesus nagantos og namatay para sa iyang isig katao. Andam ka mo antos para nako, Brad. So, oo, maogi ko as Ginoo. Pwede iirog lang na inyong koral. Aron kaagi akong multicam. Ano ba? No? Nyamingon ay binuang reab. Pakpon tanong ka. Ay, hudas man di ay. Malaka. Ay na lang sa pamugos kay. Hudas ko na. Pat yun yung gana. Ikaw na lang say antos o pakamatay para niya. O, diba? Nindot? Sige. Nindog na ta. Mga igsuon, ang atong hari misulod na sa iyang syudad. Ang atong mga lukay o mga singgit sa pagpasidungog nagakawagtang samtang ang pulong sa ebanghelyo nagasugid kanato sa sugilanon sa iyang kasakit o kamatayon alang sa atong kaluwasan. Masaligon kitang mudangob kaniya diha sa atong pag-ingon. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga nagasunod sa atong manluluwas sulod niining Semana Santa, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan ug kanasuran nga mangita og kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga nag-antos sa bisag unsa nga mga kasakit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsulon, mapamalandungon ug mapasalamaton sulod niining pinili nga mga adlaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa atong mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi og pangamas og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kapahulayan sa mga matuuhon nga nangamatay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Makagagahong ug maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugma og pagtuo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga manunubos nga nagpuyo uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen.